Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Bantal Discipline Zone, gipatuman na sa Cebu City LGU. Kaso sa dengue sa Lapu-Lapu City, misaka. 20 ka mga individual, gipasakan og reklamo sa DOJ, subay sa duha ka ghost flood control project sa Balamban, Cebu. Og Lapu-Lapu Arnis de Abanico nang hawd sa 18th World Eskrima Cali Arnis Federation World Championships. Maayong hapon, ako si Luan Mirandina. Atensyon sa mga motorista, pasahero o pedestrian nga moagi sa Banilad-Talamban Road, giistrikto na gyud ang pagpatuman sa discipline zone. Sayra nato ang kalambuan niini sa live report ni Alan Domingo. Lan? Luan, natakaroon diri mahimutang sa Banilad-Talamban area diin atong giobserbahan ang istriktong pagpatuman sa Bantal Discipline Zone diri sa Dakbayan sa Sugbo. Sa mga PUJ o MPUJ, kinahanglan nga mokarga o modiskarga og pasayro sa road libay o daplin sa kalsada nga gibutangan og yellow diagonal line. Din isulod yun ang sakyanan og didto pakanaugon og pasakyo na mga pasayro. Adunay 12 ka mga road libay ang gibutang sa CCTO, tag-unom ang matag habig. Kabahin sa disiplina ang pagwagtang sa pamatasan nga door-to-door nga paghunong sa mga pasayro. Miuyo na usab hinuon ang mga pasayro nini. Sa lebay at tumuguwa sila sa dan. Muguwa sila sa dan. Ang upat gyud kaligid niya, iguwa gyud sa dan, naman ay marking nga white line, solid line. Guwa siya dito. Adto siya mo karga o mo diskarga. Okay ra mo sir kay ang mani diri mi tanan magkatang ba. Okay lang? Okay ra sir. Kaya ano man? Safety ra. Safety ra man. Sa mga motorsiklo, gikinahanglan nga dili mulapas sa blue line. Higpit nga gidid-an ang mga motor sa pag-agi sa inner lane. Giklaro ni Raquel Arce, ang Pangulo sa CCTO, nga ang lane nga gisubay sa motor dili exclusive usab nila kay makaagi dinhi ang mas slow-moving vehicles. Klarohon ni nako, dili na akong pagbuot. Ordinansa na nya mauna ang balaod nga igo ra gyud kong nagpatuman. Samtang sa mga pedestrian, dito ra sila mahimong mulabang sa kalsada sa mga pedestrian lane o sa skywalk. Giaktibo sa CCTO ang ilahang jaywalking monitoring team sa pagbadlong sa mga violators. Magsinabtanay lang ta. Ang ako, ang gihimo ni nako, tungod kay I was given orders to implement. Unya, ako man ang trabaho, ako dyan ang trabahoon. O maayo man sad pohon nga maayo lang dagan. Mupalo lang yuta. Luan, trabaho lang, walang personalan. Kini ang gimugatan sa Cebu City Transportation Office ang labing maayong buhaton kuno nga motuman lang yun sa lagda sa trapiko aron dili madakpan. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo. Nakabsan sa kinabuhi ang usa ka 4 anyos nga batang babae sa barangay Babag, Lapu-Lapu City tungod sa dengue. Samtang ni triple ang gidaghanon sa mga kaso sa dengue sa Dakbayan sa buwan sa Hulyo ning tuiga. Ani ang exclusive report. Nagduwa-duwa pa niadtong Huwebes sa gawa sa ilang panimay sa Purok Bombshell, Barangay Babag, Lapu-Lapu City ang 4 anyos nga si Elia Jane Paragatan. Apan pagkagabi ni ana, gidanggas na ang bata ug nagsuka-suka. Naulian ra kini human painom og tambal sa iyang inahan. Apan subli na usab kining gihilantan pagka Biyernes. Busa pagka Sabado, gidana si Elia Jane sa Lapu-Lapu City Hospital apan kay dugay ni gawas ang resulta sa CBC. Niuli lang una sila sa ilang balay, ilabi na kay naulian naman usab si Elia. Apan pagka Domingo, subli na usab nga naglain ang pamati sa bata, busa gipa-admit na gayud siya sa Lapu-Lapu City Hospital sa iyang inahan. Tapos ito, anan siya, oxygen, dextrose dion, yan, ulian siya, ma'am. Ulian siya as in. May istorya na siya, napasan ako. I love you, ma. Ya, okay ra, pero di pa dili na siya, di nga po siya mukhaon, di siya mainom tubig.
Apan pagka alas 4 sa hapon niadtong Domingo, kalit na lang siyang nilagom o gitabang na sa mga doktor ug nakabsan gayud sa kinabuhi ang bata. Pag-explain sa ako sa doktor, kuan ko no ka na. Wala kayo gid ba nang kuan gid kay nga kagaw nya nang ang yang internal kuan man siya dito na dengue, hemorrhage, clot naman ana man to. Matud ni Neri, nagsagol ang iyang gibating pagbangutan sa kalit nga kamatayon sa iyang 4 anyos nga si Elijah Jane ug sa kabalaka usab sa panglawa sa iyang 7 anyos nga anak lalaki kinsa gihilantan ug nagsuka na usab sukad gahapon. Matud ni Neri, human nahiling sa City Health ang iyang 7 anyos nga anak lalaki, nirekomendar kini nga mapa-admit sa hospital kay suspected dengue case. Apan gibalibaran sila sa nurse sa hospital. Ato sa atin sa nurse station, ako'y nakuanan dito nga, ma'am, pag ko pabiya ko nawadaan, ma'am, dito po gikan baya, ma'am. Mukurog yung ko niya, inahan baya ko, di ko yawan yung ko. Usta na biya migbalay, iyan ang isuon. Pag abot dito, nasuko ang babaeng kay nga nung mabutbuot man mo. Inyo mang i-admit, maski dili na kuan kay taas ko nung yung plitlit. Pero ang sorti sa City Health is ipa-admit siya. Ang reklamo ni Neri, batok sa staff sa hospital, gipadangat na niya ngadto sa admin office sa Lapu-Lapu City Hospital. Ug nang hinaot siya nga unta, ma-admit na usab dayon ang iyang 7 anyos nga anak lalaki. Lahi ko no to, lahi ko no ang kana ba, maguwang kayo, nakalingkod ra daw, makainom ra tubig. Nga ako, ma'am, kaya di ko magkumpiyansa na ba? Maubito to pag last. Siya, na okay ra yan, nawa man lagi. Giswayan sa Balitang Bisdak News Team pagkuha ang habig sa hospital administrator apan sa pagkakutlo ning balita. Gikatahong nitambong pa og budget hearing ang mga opisyal sa Lapu-Lapu City Hospital. Samtang matod ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Nelner Umos, subsub ang ilang gihimong kampanya batok dengue. Gani niadtong Hunyo, gilusad nila ang anti-dengue drive. Protocol nato kibaw na tanan nato na barangay nga mag-clean up drive. After clean up drive sa maong area kung asa tong positibo nato sa dengue kay magmisting dayon ta no on the first day, sa third day and sa seventh day. Sa data sa Lapu-Lapu City Health, ni triple ang gidaghanon sa dengue cases sa Lapu-Lapu City Hulyo ni tuiga, itandi sa samang buwan sa miaging tuig. Gikan sa 55 ka mga kaso sa dengue niadtong July 2025, nahimo kining 151 ka mga kaso karong July 2026. As predicted and as big seen through the trending every 3 years mo spike siya na which is medyo nakita nato sa ato ang data karon diri pod sa sa Lapu-Lapu. Samtang gipahibaw sa City Health Officer nga karong hapon may mga staff sila nga mususi sa sitwasyon sa Purok Bombshell ug may mga staff usab sa City Epidemiology and Surveillance Unit nga mohimo og dugang pakisusi kun dengue bagayod ang hinungdan sa kamatayon ni Elijah Jane. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Mipahimangno ang Cebu City Health Department sa mga mulupyo sa dakbayan nga magmatngon sa baha aron malikay sa leptospirosis. Sukad sa Enero 1 hangtod sa Hulyo, nakatala ang City Health Office og 35 ka mga kaso sa leptospirosis. Diin unom ang namatay. Sagad sa nataptan sa balatian, mga lalaki nga mo'y sagad muubog sa baha. Usa sa gitumbok nga hinungdan sa pagkatap sa sakit ang mga nasinating pagbaha. Awhag sa Cebu City Health sa mga tao nga dili lang mugawa sa balay, kung magbaha kay dili naman mada sa botas, ang giladmon karon sa tubig kay lapas naman sa dughan. Tambag ni Dr. Daisy Villa, ang Cebu City Health Officer, nga mukonsulta sa mga health centers aron mahatagan og prophylaxis. Dugang ni Villa nga likayan nga magbuot-buot og inom og tambal diin gikinahanglan nga adunay superbisyon sa mga healthcare personnel. Idili sa Mandaue City ang pagpangharas o pagpangilad nga pamaagi sa pagpangolekta og utang. Labi na kuno nga ang gipaninglan dili mismo ang nakabaylo, apan gihimong reference o contact lang. Ang detalye ni Nico Sereno. Nakapakugang sa usa ka city councilor sa Mandaue kining text message nga iyang nadawat. Naningil sa dakong utang nga wala siya'y kalabutan. Ang nagtext na malikas og nanghulga na. Ikaw din nagasto sa utang ni so and so ba na wala ko kaila.
No, so apparently ano nang gibuhat sa mga online nga lending agencies nga murag nag-contact harvesting sa cellphone niya, text blast, no, sa tanan nga nas contact para lang nga ang katong nakautang mawawan o kunya kita sa nakadawat mo kay ba malain sa nga magbasa ka ba. Butang nga matod ni Fortuna, dili maayo og pagpangabuso. Sa sesyon sa konseho, gipapasar nila on first reading ang draft ordinance kabahin niini. Ang pagpanghulga, pagpanguha og contacts sa laing tao, labi na sa pagpakauaw sa social media, ang apil sa buot pasilutan kung hingpit nga mapatuman ang ordinansa. 3,000 ngadto sa 5,000 pesos ug pagkapreso ug moabot usa ka tuig ang multa kung mamatud-an. Kanungod nga nagpautang ka pero kumaning ka ang paninglan nimo kato nakautang. Everyone who must always respect the rights of other people even if you want to exercise your own right, no. Kining usa ka babay nga na-interview namo, aminado nga daghang beses nang gihimo siya nga reference sa mga kaila nga namaylo ug siya ang napaninglan. I just informed them na pwede ka na sa direct mo sa nangutang. Pero ay na dili ra pud ko mo judge sa akong part kay cause makautang mo gyud ta. But I will just explain them in a nice way. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, ang inyong nakita karon sa inyong TV screens, mao ang labing awahing sitwasyon diha sa Banilad, Talamban Road. Ining mga orasa nga medyo huot-huot na ang dagan sa mga sakyanan. Sa ato diha mga motorista, follow lang yun ta sa mga traffic rules ug likayan ang pag-counterflow. Kini ug dugang pang mga balita sa pagbalik sa Balitang Bisdak. Saira nato ang kahimtang sa Balamban District Hospital ug sa mga benepisyo nga gitanyag niini. Samtang Cebu Provincial LGU nagdugang og mga medical personnel alang sa mga tambalanan. Ani ang part 2 sa special report ni Alan Domingo. Ang Balamban Provincial Hospital isip level 2 hospital. Aduna na usay katakos mo pahigayon og major surgery ug laboratory nga dili na kinahanglang mo adto sa dakbayan sa Sugbo. Nagmatuod nini, sinili sagmon nga hapit mamatay dihang nanganak. Kay uwahin na sila miabot sa Balamban Provincial Hospital gikan sa laing duha ka giagian nga tambalanan. Pag-abot sa hospital, daling gihimo ang CS operation. Based sa ako ang kuan dere since kuan man ko galisod ko ba mao to na emergency CS ko. So far ako ang na-experience jud kay grabe ka smooth, dali ra jud kaayo gi kuan sa mga kanang sa Dr. Dere. Walay daghang kuan. Upgraded na usab ang mga kahimanan sama na lang nining CT scan ug mammogram. Kaning mammogram kay para ni siya sa pag-detect sa mga breast cancer, early detection sa breast cancer. Muni siya atong gigamit ang mammogram. Gipakita usab nila ang ilang intensive care unit. Gitugutan sa doktor ang hangyo sa pasyente nga makighimamat nako. Karon nindot na kaayo limpyo og ang ilang services nindot kaayo maka kuan jud ka maka hanga jud kanila. Sa usa ka tuig lang napun-an og kapin sa katunga ang gidaghanon sa mga doktor ug nurses ug ubang essential personnel sa mga tambalanan. Newly na nato karon is the mammogram. Oo, gi-launch nato last July 16. In which si Gov Pam atong first patient. Adunay 325 ka mga doktor ang kasamtangang nagserbisyo gikan sa 177 ni adtong nakalabang tuig sa mga provincial hospitals. Ang nurse 818 gikan sa 495, medtech 159 gikan sa 85 o kasamtangan nga nag-hire pa ang kapitulyo sa tibuok probinsya. Regaining the public's trust.
Kay all this time ang good wala kay murag na pasagdaan bitaw man di sila mosalig na maatiman or ilang hadlok sila mamatay ra mig-abot ha. So changing the perception and then empowering the people also. Ang empowering man sagud ang pinaka-important. Samtang gitubag usab ni Dr. Catalan, nganong dunay mga reklamo ilabi na sa maternal death sa ubang mga tambalanan. A lot of the maternal deaths we found when we do the investigation balik is lack jud of prenatal care, of planning. Usually kaisa or kaduha ra na ka-prenatal, high risk di ay sila. Matod ni Dr. Catalan, ang Piso Health Consultant sa Kapitolyo nga layo na ang improvement sa mga ospital apan layo pa ang ilang abtunonon sa natad sa healthcare services nga mao'y sentrong plataporma sa Bari 4 administration. We've gone a long way, after 1 year. Of course, things daghan pa kaayong atong angay buhaton pa, but at least naka-take off na ta. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Niluwat og minimum price sa matag kilo sa buhing baboy ang lokal nga kagamhanan sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Sa Executive Order No. 17 Series of 2026, nalatid nga 160 pesos ang minimum price sa matag kilo sa buhi nga baboy. Gipasabot ni Mayor Filomeno Reyes nga ang kantidad mauna ang labing ubos nga presyo sa mga karning baboy sa dakbayan sa Gihulngan. Nalatid usab sa executive order nga ang presyo sa mga binuhing baboy mukantidad gikan sa 200 pesos ngadto na sa 250 pesos matag kilo. Subay sa gipagawas nga IO, gidili na ang pagbaligya sa mga miduhing baboy sa mas ubos pa sa 160 pesos matag kilo. Giluwatan sa mayor ang IO human mireklamo ang mga namuhi og baboy nga ubos ra kaayo ang presyo nga gihatag sa mga komprador og baboy. Sa labing awahig dato sa Provincial Veterinary Office, 11 na ka mga LGU sa Negros Oriental ang apektado sa ASF. Tungod niini, giingong daghan ang gusto mopahimo sa higayon aron mapalit sa ubos kaayo nga presyo ang mga buhi baboy. Mupalit ang Mandaue City og dugang mga kagamitan kontra baha. Taliwa kini sa sunod-sunod nga mga nahitabong pagbaha sa miaging mga adlaw. Ang report ni Nico Sereno. Makapila ka higayong gibahaan ang lain-laing dapit sa Mandaue City sa miaging simana human sa sunod-sunod nga uwan. Aminado ang syudad nga nanginahanglan og dugang kahimanan aron pangontra sa baha. Matod sa Mandaue City Administrator, lakip sa paliton ang mga vacuum trucks ug suction trucks nga na-order na sa wa pa ang pagbaha sa miaging simana. Samtang mupalit sab og dugang mga submersible pumps ang dakbayan alang sa mga lugar nga sagad bahaan. Sama sa Mayor A.S. Fortuna Elementary School nga gibinla ng daan ug pump aron magamit. Di na siya magkakot-hakot ining may baha. Paon pagikan sa siderin mo dito. So mag-purchase ang city mga 6 to 8. Standby na siya nga to. Yes, standby. Pero itong gibuhat sa decisions mayor nga mag-standby dito sa Giso Elementary School o submersible pump. So mo na gi-add sa palitunon. Samtang muhangi usab ang syudad ug tabang sa DPWH para sa clearing sa parte sa Tipolo Creek. Misuwat na sila sa ahensya aron magpatabang sa desilting ug dredging operations. Kay mahal man kay ng equipment kung palito na nato, that's very expensive ato mga long arm nga bangko. So naaman ang DPWH na. So muha ang city. Gipasabot sa syudad, nagpadayon pa ang pagtrabaho sa mga problemado ug bahaunong lugar sa dakbayan. Nagpadayon ang implementasyon para maalibyuhan kini. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, karon ng August 7 kutob ang pagpanawat og mga entries sa Kapuso Big Time Panalo Season 5. Dakong premyo ang nagpaabot kaninyo. Moabot sa 6 million pesos ang premyo. Ug sa unang higayon, adunay duha ka mananaog ang makadawat og grand prize na 2 million pesos tax-free. Gawa sa grand prize winners, adunay na po ka mga makadaog og 50,000 pesos. 100 winners sa tag 5,000 pesos ug 280 winners sa tag 1,000 pesos.
Gipasakaan og kaso sa Department of Justice ang 20 ka mga individual kalabot sa duha ka matud pag Ghost Flood Control Project sa Balamban, Cebu. Ang report ni Femari Dumabo. Matud kan DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, apil sa gireklamo ang pila ka engineer, mga personal sa DPWH Cebu 3rd District ug pila ka pribadong individual. Gipasaka sa NBI Cebu District ang mga reklamo sa malversation of public funds, paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, perjury ug falsification of public documents. Personal nga giadto sa Jemmy Balitang Bisdak ang buhatan sa DPWH 3rd Engineering District sa Toledo City. Apan way opisyal nga miatubang sa news team, kay matud pa ang DPWH Regional Office na ang mo-issue og statement. Nagdumili usab pagluwat og pamahayag ang DPWH Regional Office, kay ang ilang head office lang ang mopagawa sa opisyal nga pamahayag. Ang proyekto nga hinungdan sa mong reklamo mao ang construction of flood mitigation structure sa Cumbado River sa Barangay Singsing, lungsod sa Balamban. Sa pagbisita sa JMR-TV Balitang Bisdak sa Barangay Singsing, matud sa mga kawani ug usa sa mga opisyal sa Barangay Singsing nga sukad-masukad way flood control project sa ilang lugar. Apan sa niaging tuig lang, ilang nasuta nga adunay gihimo nga flood mitigation structure sa silingang barangay sa Barangay Kantuod. Kining spillway nga atong gitindugan karon, matud pa man sa mga mulupyo din dapita, mao kini ang boundary sa Barangay Kantuod ug sa Barangay Singsing. Matud sa mga mulupyo nga ilahang nasuta nga ang gitukod nga flood control project layo pa nining dapita, iya gyud sa Barangay Kantuod ug wa usab sila nasuta nga gitukod nga flood control project dinhi sa Barangay Singsing. Dapat unta magpahibaw sila sa kanaang kasikbit nga barangay. Nga unta nga naa sila project nga ibutang, at least naman lang nga kung naay mangutanan namo makahibaw sad mga taga barangay nga naay project diha. Gikuyugan ang team sa Singsing Barangay officials sa dapit diin nahimutang ang duha ka phase sa flood control project. Apan diha na gyud kini sa Barangay Kantuod. Ug ilang gilagway nga pipila ka kilometros pa ang gilayon ini gikan sa spillway, ang boundary sa maong duha ka barangay. Gikuyugan namo siya diri katong taga NBI. So maat paabot namo diri gipa luparan og drone. Gipaluparan siya og drone nya mao to nga nakita nila is naara gid diri sa Cumbado. Sa Kantuod ra gyud. Wala nga to sa Singsing. Wala jud mi kahibaw nga na day project day sa flood control nga unta nga naa ibutang sa Barangay Singsing. Oo. Nya mao to pag-ari namo diri is naagi siya diri sa Kantuod. Gisulayan sa JMR-TV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa mga barangay opisyal sa Barangay Kantuod. Apan atul sa pagbisita, way mga opisyal sa ilang barangay. Sa post sa social media page ni kanhi 3rd District Congressman Pablo John Garcia, una na niyang gipasabot nga walay ghost flood control project sa lungsod sa Balamban. Among duha ka mga proyekto ang napatuman, nahuman og na-turned over ngadto sa LGU og na-audit sa COA. Ang problema lang gyud, mao ang address o lugar sa nahimutangan sa among mga proyekto. Giawhag niya ang NBI, DPWH ug COA alang sa himuon nga joint re-inspection sa maong mga proyekto. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa ika-13 nga adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, na sentro ang debate kung dawaton ba ang mga codename o mga aliases sa mga recipient. Matud ni Attorney Roderick Wamil, kanhi State Auditor sa Commission on Audit for Intelligence and Confidential Funds Audit Office, nga ang OVP ug DepEd niduso og 849 ka mga acknowledgement receipts sa liquidation report sugod sa September 2014 hangtod na sa February 2024. Iyang gipahibaw nga walay official receipts nga naduso ang OVP sa liquidation sa nadawat nga 125 million pesos nga confidential funds sa 2022. Matud ni Wamil nga labing una kining higayon nga mga acknowledgement receipt ang nadawat sa COA. Dugang pa ang tanang government agencies nga adunay confidential ug intelligence fund gimanduan nga moduso og supporting documents sama sa sales invoice or official receipt sa ilang giduso nga liquidation report. Si Wamil mo'y prosecution witness alang sa Article 1 nga namasangil sa bise nga nakahimo og impeachable offenses tungod sa gitawag nga systematic misappropriation o irregular liquidation sa confidential funds nga moabot sa 500 million pesos nga kabahin sa 112.5 million pesos nga confidential funds sa Department of Education, samtang siya pa ang Education Secretary.
Nagmalampuson ang gipahigayon nga shoot for a cause sa Talisay City. Gipangunayan ang kalihukan sa kapulisan sa Talisay ug sa ilang advisory council nga gisalmutan sa nagkalain-laing buhatan. Lakip sa ni Salmot ang Regional Director sa Police Regional Office 7 ug miapil sa kalihukan nga adunay daghang kategorya. Katuyuan sa shoot for a cause nga makatigom og pondo nga itagana alang sa proyekto nga ilang gisuportahan sa police station. Pagbansay sab kini sa abilidad sa mga pulis sa paghupot ug paggamit sa ilang armas. Kinahanglan punduhan tong atoang proyekto nga kalinga diin ato ang plano nga hatagan og kining livelihood katong mga nabiktima sa kanang violence against women. And then nakita man gud sa pag-review nato sa mga kaso nga kining mga biktima is kining balik-balik nga abuso tungod kay dagwantan na lang kay wala sila ing kapakitaan o panginabuhian. Nalimpyuhan na ang creek sa Barangay Tisa nga napuno sa mga basura. Samtang gisusi sa kagamhanan sa Dakwen sa Subo ang hinungdan sa grabing pagbaha nga nasinati sa usa ka subdivision sa Barangay Tisa sa niaging semana. Ang report ni Femari Dumabo. Gisugdan ang pagpanglimpyo sa creek alas 8 niadtong Domingo sa buntag Agosto 2. Muabot sa tulo ka mga truck sa mga basura ang nahakot. Dulaan sa 200 ka mga kawani sa Barangay Environment Office, City Engineering, DPS ug CDRRMO ang nanglimpyo. Usa kini sa gilantawan ni Cebu City Mayor Mr. Archival nga hinungdan sa grabing baha nga nasinati sa usa ka subdivision sa Barangay Tisa niadtong Huwebes sa niaging semana. Ang duha ka tributary gikan sa Sacred Heart, ang katong usa gikan gyud dito sa Kawayanan, nag-abot. Take note kaning mga area sa Kawayanan perting daghana mga balay. Akong nabantayan ang tanan nga tubig nga gikan dinhi, gikan dito sa Kawayanan, padung gyud sa Lapaluma Village. Mo na pagahuybis ni Saka. Samtang ipasusi sa mayor kining establishmento nga nagtindog haduol sa creek. The structure, that's correct. Tan-awon pa gyud nato kung wala pa ni sila mulapas. Okay, ang atong nabantayan nga ang katong structure nga gibutang nila sa kilid sa ilang balay, building actually na hugno. Pag hugno mo tong nakaatang sa tanan gyud nga mga of course tubig ug garbage. Nangiyon nako ang atong barangay nga i-declare nila og calamity area because ang katong area dinhi nga naigo nga daot yung tanan nilang mga ang ilang yung panimalay na daot. Gipaybaw sa mayor nga himuon ng matagsimana ang pagpanglimpyo sa maong creek. Samtang nangita og long-term solution sa nasinating pagbaha sa maong lugar. Uban ni Marlon Malgazo, Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bistak. Nahimo ng bagyo ang low pressure area nga gibantayan nga nahimutang sa sud sa Philippine Area of Responsibility. Ginganlan kini og bagyong Maymay nga katapusang nabantayan mga 160 kilometers west-southwest sa Sinait, Ilocos Sur. Matud sa Pag-asa, posibleng mo landfall sa Ilocos Sur o sa La Union karong hapon o baka karong gabi. Sunod ni ining rumbuhon ang ubang lugar sa northern ug central Luzon. Posible usab nga muhinay kini isip usa na ka low pressure area. Sa latest bulletin sa Pag-asa, giisa ang signal number 2 sa Ilocos Sur, northern ug central portion sa La Union, northwestern portion sa Pangasinan, southwestern portion sa Abra, western portion sa Mountain Province ug northwestern portion sa Benguet. Wind signal number 1 usab sa ubang lugar sa northern ug central Luzon. Padayon usab nga nagkaduol ang bagyo nga adunay international name nga Dolphin. Wala pa bakwia ang kahigayunan nga musud kini o baka mupaduol sa PAR. Apan makasud man gani sa PAR o dili, birahon ni ini ang habagat nga mupauwan sa pipila ka lugar sa nasod sa musunod nga mga adlaw. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, masinati ang katag-katag nga pag-uwan-uwan sa Eastern ug Central Visayas. Posible usab nga uwanon ang ubang lugar sa nasod. Nakadawat sa tag 10,000 pesos nga cash gift gikan sa National Commission of Senior Citizens kining 24 ka mga octogenarians ug nonagenarians nga taga Lapu-Lapu City. Sila kadtong mga nitungtong sa edad nga 80, 85, 90 ug 95 years old niadtong buwan sa Mayo hangtod Hulyo ning tuiga. Matod sa Regional Director sa National Commission for Senior Citizens kon NCSC 7, Jocelyn Tabo-Tabo, gisugdan na usab nila ang digitalization sa pagpada sa cash gift.
Kay uban, maglisod na nga personal nga mo claim sa ilang cash gift. Busa, gisugda na sa NCSC ang pag-download sa cash gift sa bank account sa mga beneficiary o baka pinaagi sa money transfer o e-wallet. There are those na naka-birthday layo pag bitaw, ma'am. So with this, maningkamot me with the National Commission of Senior Citizens sa Region 7 na kung pwede kaya na mo mahatag during or right after their birthday, amo siya i-download pinaagi ni aning tulo ka mga scheme like sa bangko, Palawan o sa atoang GCash. Samtang matud usab sa NCSC 7 Regional Director, mamahimo pang mo-apply ang mga mitungtong sa milestone age nga 80, 85, 90 ug 95 years old dihang gipatuman ang Expanded Centenarian Act niadtong March 17, 2024. Mudawat sila sa application hangtod sa December 2026. Nanghaod ang Lapu-Lapu City Arnis di Abanico atul sa 18th World Eskrima Kali Federation World Championship niadtong August 1 to 4 nga gipahigayon sa New Delhi sa India. Sa 40 ka mga categories nga gisalmutan sa mga batang arnisador sa Lapu-Lapu City, nakalangkat sila og 36 ka mga gold medal, 8 ka mga silver medal ug 6 ka bronze medals. Sa naasoy mga duwa, 13 ka mga nasod ang nga adunay 300 ka mga entry players ang misalmo. Ug mao kadto ang labing dako ug nag-unang balita sa Central Western Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Mirondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, way gidapigan, way giprotektahan. Kaniadto pa hangtod karon, serbisyong tinid-anay. Maayong hapon mga kapuso.